Dili masukod ang kalipay nga gibati sa usa ka gatos ka mga pamilya nga gikan sa tribong Blaan sa Magsaysay, Davao del Sur human nakadawat og libreng pabalay gikan sa National Housing Authority kon NHA 11 sanglit duna na sila kapuy-an nga disenteng balay. Ang IP Maibo Housing Project usa lang sa mga housing assistance program for indigenous people sa NHA sa Davao Region. Matag housing unit nagkantidad og 200,000 pesos nga dunay floor area nga 25 square meters ug lot area nga 80 square meters. Gipangunahan ni NHA 11 Regional Manager Engineer Clemente Dayot ang turnover ceremony kauban si Magsaysay Mayor Ronnie Sarande. Mitambong sub sa aktibidad ang mga department heads sa lokal nga gobyerno sa Magsaysay, 39th IB Battalion Commander Lieutenant Colonel Ezra Balagtay, Municipal IPMR, NCIP, PNP, BFP, mga barangay officials ug labaw sa tanan ang mga benepisyaryo sa pabalay sa gobyerno. Giauhag ni NHA 11 Regional Manager Engineer Dayot ug Mayor Sarande ang mga benepisyaryo nga ampingan gyud ug dili ibaligya ang ilang nadawat nga balay kay dili na sila hatagan og utro ug susama niini nga libre sa gobyerno. Gihimo ang turnover ceremony sa proyekto niadtong Abril 27 sa Barangay Maibo sa Magsaysay sa naisgutang probinsya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.